Sinyas ba dahil siyo? Ako mo kayo tagadit na hanani. Wala hana, namo Toloy. So, dito sa cameraman nato nga si kalimot to. Nato. Kalimot to. Nauli ko og Bohol anang adlaw. Nya pag-abot na ko sa balay, nag-ihilis dayon ko ug niadto ko dito sa amoang dapit. Nya pag standby na ko dito mamigo sila John Fox, diha may ning labay nga namaligya og isda nga Toloy. So nipalit ko og 2 ka kilo mamigos para sugbaon og ang 1 ka kilo kilawon. Dayon palitan dayon na mong tanduway og royal kay para naami mainom samtang gahilab sa isda. Amo nang gihilab ng isdang Toloy mamigos. Di ko agbukog ug tinai. Dayon nagsugba mi mamigos. Among gisugba sa kakiglo. Pero wala na mo himbisi kay sinugba man. Diretso na siya kaon. Nya kauban ako si Endinsyo, si Padong, si Kokoy, og si Ronald. Umora gini perming kasagara may tabo kung mauli ko mamigos panagsara man pud ni. Kung ari ko sa balay wa man koy tagay-tagay. So lingaw-lingaw lang gud samtang dunay kinabuhi. Char. So mora to mamigos og enjoy watching video. Char. Charot. Ow, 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 ow. Food ba? Nasa kan. Bili mo beli. Oh guys, mga amigos, magtugbatag Toloy. So, dito sa cameraman nato nga kalimot to. Kalimot to. Ay si Cox. Mr. Cox. Mr. Cox. Mr. Cox day. So inani niyo pagsugba sa Toloy ya. Basta ni pagsugba. No, mani ang kauban sila. Linsyo, si Badong, si Ronald, sino ito? Torteng. Torts. I wish I was special. I wish I was special. But I'm a queen. Para malutog sa iyo ato siyawan. Teacher, pagita dito. Oh, ana yun na, naghiwa. Oh. Kana ilang hiwa. Toloy lang gihapon. Ako, hiwa, luya man na din. I've my word too. What the hell I'm doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. I wanna have control. I want a perfect body.
I want perfect song. I want you to know. Days when I'm not around, you're so very special. I wish I was special. Nandag kagado. Halang yan siya. Ay, uban nga di mo kuan, di mo kaunog na sili. Di mo kaunog na sili. Hindi. Silihan ba? Matungkang. Apoy lang may ining kinilaw og bay sili ha. Tunga mo na ko. Luod ba? Tunga mo na ko sa Mindanao. Mo suwara sa eksili. Ana, lami man. Ana kasi na tulog kasi. Video lah, video. I'm over to Sinyas ba dahil siyo? Ikaw na yung titig. Sarap. Apili, balak na ano yun. Ano balak na lang? Sige, samtang nagbalak ka ba nga nagkuhan yan? Onin din to nga, muna nagila ba nga nagbalak na Kung gilap ang isdang. Pero, anong na ako na sa kuban eh? Balak. Ang gawas, ang ginabalak yun. Ito ba siya? Di napot mo? Ha? Putmo na kuman. Dali. Biar ka naluto. Whatever makes you happy, whatever you want. Kita kayo na eh. James Harden, no? Oh. You're so very special, but I'm okay.